Ayo, Mari. Hoy! Hoy! Ikaw ba, Mari ba? Ikaw ba? Manakot na sa ka. Nakaibaw mo kang wala ba ko ikabayan ni mo, ha? Kakita ka na ni. Anak! Anak! Pagdali ko dito ka sukar, be. Kay ato ang uwan dito, kinahanglan ka sukar. Dali! Balik dayon, ha? Dagan! Nay, naano din yung bukat ng aso. O anak, nakadala ka. Ha? Anong asin maning marka? Ang anak mong gunak nay, kay aron din ang hamigason. O tuod, no? Hala, markahan po na tutog. Asukar atong asin. Hala, dali na. Anak, nangiradot ha. Kay, mari na po ito akong kumari nga akong utangan. Basig, sukto na po ko. Hala, isaratan yung putahan. Anak, mari ganito akong kumari. Kailangan ka na ito, no? O mari gani siya, mutok-tok siya. Ina siya nga, wala ko diri ha. Ina, o muabot siya karon ina wala ko diri ha. Hala, sige, ngadto na. Is may nalang ganing taon kay gibayran ko sa akong kumparis. Tapos balay sa kong kumari. Napakas kumari ron. Ayun. Kadako naman ni kong ihada idol. Kumusta naman kanang kuan ba? Kanang sa utang ba ni mama nimo? Kumari na ko ba? Ako, wala man diri si mama kay diri sulod na daw siya gilaktan bagong nagtuon. Wa dili na sige. Asa man naglakat mo di siya magkamang. Balik lang sulod ano lang. Ano mo? Giminga mo sa kumari. Sige, maulit ako. Akong kumari, bisita ko. Okay, gusto ko mo no. Una, gilabay-labayan ko taklob sa kaldero niya. Wa ko atubangan katulay ako. Sorry, ay dada. Kaya bakaron ako so. Ayun. Ayun. Ayun, Mari. Hoy! Hoy! Ikaw ba, Mari ba? Balik. O, siya wala pa. Manakot na sa ka. Nakaibaw mo kang wala pa ko ikabayan ni mo, ha? Kakita ka na ni? Ay, Mari. Kahit naman ikaw na ngayon. Kung anong tumoy sa sundan. Kanang Mari. Kahit bitaw. Ay, Mari, ihipos na na, Mari. Wow! Mari, ihipos na na ba? O, saan dito yung mo din? Ha? Si kumpari, agi. Kuan, Mari, ka na. Kinin ang imong utang ba? Ibay na na ni kumpari sa ko. Dito siya ka to. Ay, sinunod na sa wala. Sus! Pasensya na tayo, Mari. Iyo ni iso, Mari. Oo, iyo. Isa ko, Mari. Ito sulok na ayo. Kini mo lagi, Mari. Kini mo ni kong problema ka, Mari. Kaya abili mo, Mari. Amot mo ka na. Abili mo, Mari, ka na. Mabdos mo ko, Mari. Uy! Oo, Mari. Unya. Oh, no! Amot ba? Amot ka ng panagutan. Baga ako sa nakamabdos ako, Mari. Uy! Uy, ginoko ko, Mari. Kina naman di ay. Okay. Ambit ka niya, Mari. Kaya nagpamanguto siya ka na. Nagkamali sa isang pagkakataon ba? Ngahay naman to siya ron. Ako ba niyo pang Mari problemahan ani Mari? Ha? O ako'y imo. Ha? Nagtuon-tunin mo lagi ha. Hala, no? Aron, kanak siya. Ito ang ginako. Oo, di.
Aron dili siya kabalibad. Asa man ako ato sa balay? Ngadtunin mo sa ilang balay. Aron di siya kabalibad, no? Magdalakad yung mga bado. Sinina. Magdalakad sinina. Para bagito kahubagan akong sinina, Mari. Oh, maayog yun Mari, Ay, maayog siya yun. na Marino. Oo. Kaya ang hindi siya kabalibad sa kuha. Maura jud ay tambag na kung imo Mari, Mari. batas ni Mari. Mari, hindi ko padayon na Mari. Bitaw Mari ka na. Ako ito sundin mong advice, Mari. Kaya matugi ko sa basta. Nahala sige. Naman to ah. Pasensya na, mulakaw naman kaka. Oo, mula. Nahala nga to na. Ayaw na lagdayon. Ay, Salamat ha. oo, lagi Sige. Abi na ko manukot gito. Mupauli na to. Aron madto na to siyang lalaki nga iugwagan. Manukot na pud unta. Abi na ko manukot nga. Burod naman di ay uwagan. Ay, na ambot. Sus kadaghan sa kong mga sinina kanta. Uy. Basta may lagi itong advice ko ni Kumari kay kini ang nga tuon ang bahay sa makapaburod sa kuha para mas tamasan din niya ako ang galingon. Maayo. Uy, Ayo. uy, Umari. Mari. Kagargado man. Ano Mari mo lagi Mari ingwe kamari nga kaning ang daton ginako ang akong mga sinina Mari. Kay kini ang aron di kabalibad ang lalaki nga nakapa. Oo nga. Ako ang Mari. Anong wala pa man ka mga to? Uy, Mari. Uy, kaning maubitaw ni anak kong Mari kay kaning ang Mari. Si Ano nani man? si kumpare Mari. Si pari mang amahan ang inaaskultian Mari. Uy, ginoo ko. Diyak lang kay tawag ko si kumpare Ay, mo. tawag na Mari. Oh, Mari, okay ra ka diya, Mari. kaya lang wagan na ka. Wait, mayag din ayaw na balik wagan na ka.